Christmas Village sa usa ka barangay sa Zamboanga City, instant atraksyon karong Kapaskuhan human kini nahimong grand winner sa Christmas Village Competition 2023 sa syudad. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Agaw atensyon sa Zamboanga City kining mabulok kong Christmas Village nga hinimo sa mga opisyales, lakip mga residente sa barangay Kabaluay. Nahimutang kini sa mismong barangay hall. Sa entrance pa lang, napuno na kini sa mga colorful star parol o mga Christmas light. Daw nahimong usa ka dakong simbahan sab ang atubangan sa barangay hall. Makita sab sa ground area ang dakong Christmas tree, lakip mga village house, booth ug mga tindahan. So parang another tourist spot sa yan happen ka namon aki na Kabaluay. So ben happy kayad kami. Kami ara kayo picture bale view kay. Garbo kini karon sa maong barangay sanglit grand winner kini sa Christmas Village Competition nga gisalmutan sa 18 ka mga barangay sa Zamboanga City. Talagang sobrang saya namin dito sa Kabaluay, especially our constituents kasi this is our first time to join and then we won as the first prize. Matud sa barangay council nga atol sa judging period, aduna kunoy mga live portrayal sa matag booth aron mahimo kining usagayod ka village. Nakadawat og 200,000 pesos ang maong barangay isip grand prize. Second place ang Christmas Village sa barangay Manikaan, third place sa barangay Bungyao, fourth place ang Kulyanan, ug fifth place ang barangay Patalon. Ang Christmas Village Competition kabahin sa Festival Navidad o Christmas Festival 2023 sa Zamboanga City, LGU. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.